Nyaman ko na wala maubra dito. Ang gaya, ano ba ka na? Chutak man lang sa baril. Chutak man. Aman. Ano? Lima tira. Yung kabel. Empat lang yun. Tapos upat nga sito. Dito. Ano ba? Isa lang doon. Ay na nga pabigalan. Tawag ko. Nanak ko ba yun? Ang pinapalap. Nag-break ni Lance. Oh! Ang dami mag-game! Intan! Intan! Mabait ka ba ilan? Ano ko na da? Kita nga. Brad. Yung data ay adon sa bay ano JC itong para ka DJ ka data? Jay? Wa. Daman kita. Laan ka rin. Tawagan man to dapat. Oh, di mo dan Brad. Hello. Wa ada kami doy ano digid ka iti dati. Alang nga rod. Oray da kailatan. Brad, nakitam DJ, Brad. Nakitam DJ. Diyan na Brad. Katawar nagalablabas Brad. Ano Brad? Diyan ni Brad. Siya? Oh. Tsaka mo Brad. Amo tatay Jay balayo Brad. Tataman lagi tak tatay nga kajiman tatay.